praise, praise. Mga igsoon, sa atong panimbahon, sa Espiritu kamahalan, kalipay sa Diyos, mga pagkakuha sa atong kasing-kasing. Maghihangyo, may butag no sa matag usa atong halaran ng atong buhing nga Dios human sa atong kasing-kasing una-una nga sa paagi nga siya ang Dios mahimaya masidugan sa matag usa nato ka kinabuhi aron dili kawang atong pagsimba, atong paghalad, atong paghiusa diha sa mga pagdaig sa pagkamayo sa atong buhing nga Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios ka mo'y nag-iyaw nagtudlo sa matag usa aron ang kinabuhi takos nga mohalad kanimo, takos nga mohalagad kanimo, takos nga modaig tanan ng mga pamaagi aron kami mahimong takos ang ayan si mo tubangan wala nimo ililong o Dios so imo gitudlo imo gigiyan ka na. Amahan Dios nga magkagagahom nagpasalamat kami nga sa amo karon nga panaguban amo kang mahimaya, amo kang mapataas ug nagaan mo kami ug kadaugan kalampusan sa mong paghalad kanimo nini adlaw. Amo kang i-welcome mo Dios sa mong panaguban, the presence of the Holy Spirit. You're welcome in this place, O God. In bless, O God. Imo ang limpyo, ang amo ang David, ang among kasing-kasing, ang una-una, ang imong kinabuhi. Imo ang limpyo, O Dios, ang matag usa sa paghalad, pagdaig, pagpasidungog kanimo, Amahan. Tungod kay imong pulong, O Dios, nagsulti mandaan sa bala ang kasulatan nga ang imong dawaton nga mga pagdaig, ang imong dawaton nga mga pagpasalamat nga gikan sa imong mga balaang katawhan, mga pagpasalamat, mga pagdaig nga gikan sa mga matarong nimo mga mga katawhan, O Dios. Imo kaming gimatarong, imo kaming gibalaan, nahiluan mo kami, O Dios, pinagi sa mga pulong imo gibilin ka namin. O sa malaumon kami nga ang among mga pagdaig, ang among mga pagpasalamat, mga pagpasidungog kanimo, imo gidawat diha sa imong trono, God. Amahan Dios nga makagagahom, mapasalamaton kami nga imo kami giadamong panalangin. Tungod kay ang tanan nga mohalad kanimo, tanan nga mo pasalamat kanimo imo magpanalangin. Salamat, O Dios, sa walay hulong nimo paggiyaw, pagtudlo, pagpahinumdum kanamo sa angay namong buhaton sa mong pagpuyos kalibutan. Among gipangayo karon, O Dios, ang imuhang pagpamuhan bisan pa, O Dios, sa nagalaing mga tigumanan, mga kasipahanan nining adlaw nga maghahalad mga pagdaig kanimo ang imong katawhan, panalangini usab ang tanan, O Dios, bisan pa nga mga kaigsunan nga nakikiusa sa pagdaig, sa pagpasalamat kanimo nining adlaw, God, pinaagi sa FM Station 101.3 o sa tanan mga kaigsuonan nga nagsunod o nakikiusa sa mga pagdaig diha kanimo pinaagi sa live video, Lord. Ang pulong mo kinabuhi ko, ako gidiglara lang imong pagpanalangin kanila. Kung iusa mo usab kami pagpanalangin o pagpamuhan o gano pagproteksyon mausab ang ilang masinatian na mo ang imong presensya nga mo'y tuburan sa kalipay kalinaw, Ginoo, nga mo'y kinahanglan sa mong pagpuyos kalibutan, O God. Magpadaugod kami sa pagsunod kanimo sa imong mga pulong, mga mensahe ang bibilin sa balang kasulatan. Tabangan mo kami, O Dios, sa pagpasabot o pagdawat sa imong mga mensahe. Ninitak na, O God, abo kang mahimaya o mapasidonggan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin bisan pa sa mong pagsugod karon hangtod sa mong paghuman, proteksyon ni kami, O God. I-bless Ginoo ang tanan nga mga katawhan nga nagkaroon nga mo halad sa kinabuhi sa tanang mga talintog hiyas nga among ihala diha kanimo, ikaw, O Dios, magadawat mga panalangin. I declare blessing right now sa mga usa in Jesus name, in Jesus name, amen. Sa pabilitas magpakarog mga igsoon ko sa Ginoo, amen. Andam na pagkita sa pulang sa tuloy na Diyos, amen. So kung andam ka, dungan ko na ta, inhale ko na ta, dungan tag inhale, then exhale. So gamitin ang igsoon nabati ginato nga buhi ta, amen ba? Pikpika imong katupad buhi niya. Gamitan ang imong tibok lawas, kusog,
nato sa atong buhay nga Dios. Amen. Amen. So naingon diya pagkaanindot nga lantawon ng Kristohanon kung maghayusa. Amen. So malipay ang Dios kung makita sa Dios nga ang iyang mga katawhan nagkahiyusa sa pagday ug pagsimba sa atong buhay nga Dios. So mahimo magkamanuhay ta. Gamiton nato ang atong mga kamot sa pagpakpak. Kay hatag nato ang atong mga panagsayaw para ra gid sa atong buhay nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Glory, thank you, Jesus. Niya ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Kalaygon ka, O Dios, simbahon ko ikaw, masinunggan o pasalamatan ka.
sa presensya mo. Yes, hallelujah. Bansat pagpaubos kanimo, dalaygon ka o Dios, simbahon ko ikaw, pasidunggan o pasalamatan ka. Diyos ang kinabuhi ko, simba o mga pagkain, walay laing utang na ikabalos ko, pagsimba o pagkain ganimo. Diyos ang ginabuhi ko, pagsimba o mga pagkain, walay laing utang na ikabalos ko, pagsimba o pagkain, pagsimba o pagdaing ganimo. Hallelujah. O simbahon ka, yupuan tao ka. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. So padayon ta sa pag-awit sa atong buhay nga Dios, maigsoon ko sa Ginoo. Amen. So karon ang adlaw sa Dios nga ato siyang daygon pinaagi sa atong kusog. Amen. Hallelujah. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba, bayaw ang atong amor. Ulukso.
katapusan. Dayon mo ikaw, O Diyos sa labing tanghanan, matukoy ka sa among pagsimba. O Diyos, kaway kausaban hangtod sa kahangturan. Dayon mo ikaw sa way katapusan. Yes, Lord. Iatupang ang mga kalisod. Atupang ang mga kalisod, isa tupang mga unos o balon, apan ang ipaso huwag mahot ikusod. Tunog o bagyo. Tunog o bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahalok kay naakaginoo ang igabalos ko. Bao ang pagdaigin mo, Ang pagsayaw. ang pagsayaw, igabalos ko. Ang paglukso. Igabalos ko. Pagpasalamat, igabalos ko nimo. Ang pagsinggit. Pagsinggit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga pagdayin, igabalos ko nimo. Giatupang ang mga kalisod, gisagupang mga unos ug balon, apan ang lipason wa mahot ikusod. Tunog o bagyo. Tunog o bagyo sa kinabuhi ko, di ko mamahalo kay naakaginoo ang ibang anuso. Mao ang pagdaig nimo. Ang pagsayaw. Ang pagsayaw, igabalos ko. Ang paglukso. Igabalos ko. Pagpasalamat. Igabalos ko nimo. Ang pagsinggit. Ang pagsinggit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga pagdayin, igabalos ko nimo. Ang pagsayaw. Ang pagsayaw, igabalos ko. Ang paglukso, igabalos ko. Pagpasalamat, igabalos ko nimo. Ang pagsinggit. Ang pagsinggit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga pagdayin. Igabalos ko nimo, Ginoo. Yes, Lord Jesus. Sa cross sa Kalbaryo, ang handumanan, mo ni handumanan nga tungod sa kadako sa imong gugma. Pag makakita mi og cross, diya na mo mahinumduman, Amahan, nga grabe kadako ang imong gugma, O Dios. Kay diha ka nagpakamatay, O Dios, alang ka namo. Salamat kay Ginoo sa imong dakong gugma diri ka namo, Amahan. Dili kami takos, apan igihimo mi nimong angayan, Amahan, para kami makaalagad ka na kanimo, para kami gawas nun, di kami maghapos sa kasalanan. Gawas nun kami, Ginoo, nga makaalagad ka na kanimo, Amahan.
imong grasya, Amahan, nagtudlo ka na mo unsaon pagkinabuhi. Nga matarong diya sa imong atubangan, O Dios. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Cross sa Kalbaryo, Yes, Lord. ang handumanan sa dako ngagong mamo, gipasan mo ang tanan, akong sala kapagyasan. Nagmadaogon ka, kay gibayran mo ako, gawas no na, kamatayon way gaho, ang ayan kang simbaho. Cruz sa Kalbaryo, ang handumanan sa dako ngagong mamo, gipasan mo ang tanan, akong sala kapagyasan. Nagmadaogon ka, kay gibayran mo ako, gawas no na, kamatayon way gaho, ang ayan kang simbaho. Pagkatahong sa luma mo, Jesus, pagkatahong sa luma mo, Jesus, tingoh ako nga masuot kanimo, boy, ang kasing-kasing pagkatahong sa gugma mo, Jesus, pagkatahong sa gugma mo, Jesus, tingoh ako nga masuot kanimo, boy, ang kasing-kasing ko. Yes, Lord. May kahog sa ngalan ni Jesus. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, may gahong sa ngalan mo, Ginoo. May gahong sa ngalan
pagkatahom sa gugma mo Jesus, pagkatahom sa gugma mo Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, poy ning kasing-kasing pagkatahom sa gugma mo Jesus, pagkatahom sa gugma mo Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, poy ning kasing-kasing pagkatahom sa gugma mo Jesus, pagkatahom sa gugma mo Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, poy ning kasing-kasing ko. May kahom sa ngalan mo, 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 Ginoo. May kahom sa ngalan mo, may kahom sa ngalan mo, may kahom sa ngalan mo, Ginoo. Yes, Lord, may kahom sa imong ngalan, God. Thank you, Jesus. Kaloy mo'y way kinutuban, gikoptan mo, tibuok kinabuhi ko, ikan sa kong pagbangon, andun sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. O kaloy mo'y way kinutuban, gikoptan mo, tibuok kinabuhi ko, ikan sa kong pagbangon, andun sa pagpahulan, awiton ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Kanunay kang matinodan, oh, thank you, Jesus. Kanunay kang maayo ka na ako, kanun ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tingog mo, Diyos, tingog mo, nagagiyas sa kangit-ngit, nagauban, masuot kaysa sa tanan, ka ikaw ang amahan, ako'y mo pinanggan, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Nunay kang matinodan,
kang matinodan. Oh, hallelujah. Kung nunay kang maayo ka na ako, nagtod ako may gininawa. Awiton ko ang pagkamayo mo. Awiton ko ang pagkamayo mo. Hallelujah. Salamat o Dios nga imo kami gihataga kadaugan o kalampusan kay gayunan nga makaawit kami kanimo, makahalad sa mga pagdaig, makapasalamat sa imong pagkamatinud-anon sa imong mga pulong sa matagusa nga minangob kanimo. Ang imong pagkamaayo, Dios, kanunay namo na sinatian, na bati, na angko, na batunan sa tibok simana, din imong gihatag kanamo, Dios. Yes, Lord. And thank you so much, Lord, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatinud-anon nga nagtudlo kanamo sa angay namong buhaton o pagkinabuhi nining naong sa kalibutan. Kay ikaw nga Dios matinud-anon ni atong matinud-anon kanimo. Imo kami gitudloan kun unsaon pagmatinud-anon kanimo. Busa amahan, nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pag-atiman sa matagusa nga misalig kanimo, mingduol kanimo. Imo kaming giatiman sa imong mga pulong, imo kaming giatiman sa imong mga mensaheng mga pamaagi. Kaya ang imong mga pulong mga mensahe dili man gayud makawang, dili gayud mapakyas o Dios. And thank you so much, Lord, sa pagpanalangin na usab sa matagusa namo kinabuhi. Din padahin ka o Dios sa magagiya, magadasig, magatudlo, magamaymay, magatambag sa matagusa. O gimoa o Dios amo kasing-kasing ang madinawaton o matinuod sa imong mga pulong. Yes. Kining among kinabuhi o Dios, walay laing maalagaran, walay laing mapatas kundi ikaw nga Dios nga magilagaran. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat, alang lamang kanimo mahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga igsoon, na-bless ba ang tanan? Ulahan ka igsoon nga niya ka, nag-atin ka sa pagdaig sa itong buhay nga Dios. Muni ang atong pagkabuhaton kung kuha na sa langit, magadaig, pirme sa Ginoo. Sunod nga bahin mao ang testimony nga dadon ni Kunsihal Michael. Say unsa siya pa. Unsa kagamhanan ang Dios, unsa kamaayo ang Dios yung kinabuhi. Iyang testimony. Mahayong buntag sa tanan, mga igsoon ako diya sa Ginoo. Naglibog ko og asa ko dapita magsugod ug unsang dapita atong mga parte sa akong mga experience. Actually wala ta ko dinero kay na may kuan dito sa covered court na ay senior citizen ba atong ilang payout ito silang mayor. Pero kung hunahuna kung unya na to, naon sa akong Ginoo na magginoo. Ito sila mga opisyalis na mga to sila. Pero kaning natin hinato lang Ginoo jud ni siya. Mo ni naghatag na to kusog tanan ginhawa sa atong kinabuhi para tang maabot ining mga puntuha. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay bisan pa sa daghang pagsulay nako sa akong kinabuhi. Anaag siya wala magpasagad nako. O padayon siya pag mold nako sa diha gyapon sa pagtuo o sa pag-alagad dinhi sa atong barangay. Nagiya gyapon siya nako. So ako akong pasalamat sa Ginoo. Unya nagahiskot mi kabayan sa akong kinabuhi. Pika lang ko pastor o basi magwali na nung koron. Pero ingani ang nagkahisgot mi sa akong ni pastor asawa, wali ang akong wife taga dinhi jud siya kagikan Puentes Alsula ang iyang amahan niya. Kaloy sa Ginoo
Kaupat na ko na siyang kauban sa akong kinabuhi. Actually, tama ang istorya may pastor ganiha sa akong mga love story. Ako yung first wife niya. Nagkabulag mi. Among panagbulag. Kita nagway sa Ginoo nga dili mayo nga maginusara ko sa akong kinabuhi. So, mao nang yataga na pugpog. Kagayon ang Ginoo na kauban o binuhat. So, kila may sa mubo nga istorya niabot sa akong kinabuhi ang akong kauban karon. So, mao nang nga nakahisgot lagi sa pastor siya nga sama dili na nimo siya asawa kay sa kabit sa tumord nga kabit. Ko actually dili na siya kabit. Sa balaod na muna siya gitawag og common law wife. Kay dito sa Mactan, abot mis Mactan dito mi puyo. Ang iyang uyuan matay naman to ni istorya ba. Pabalikon ko ko sa akong asawa. Yung akong asawa, tunay, tuwa na po'y bana. Tuwa na sila'y anak. Himuong ko niyang, himuong ko ng mananapaw na pod. Kay, tuwa naman, niya musapaw na po ko ito ay iyang. Ya, pabalikon ko, kinsa may mabuhi sa among anak. Kung sa matawon ang akong asawa, si Erika. So, mautong, akong gihangyo nga, angkol. Kaya naman to sila sa Mactan. Kapag mis Mactan na to. Ayaw sige istorya anang kabit kay kabit na ako imo pagumangkon kay dili na siya mao. Ako siyang gihangyo ato, pastor. Digid siya, gahid gid siya. Ako siyang giwarningan kung magsigi ka na kasuhan gyud ka nako. Katawa. Kana bang katawa nga underestimate ba? So, muto ako yung giaksyonan. Silang duha magtiayon. Ang nalutsan og warrant, niya asawa, hilak. Grave oral defamation ang kaso. Kuman ito, nahadlok na sila mo imong akong kabit. Dili man na ako kabit. Kaning akong pagpuyo karon, kung manguyab kog lain, mutoy akong kabit. Ato pa mga bit na buko. Siya ako na siyang i-consider na sa balaod na common law wife kaya nangabot gud mi ato sa korte. Ningon gyud ang huwes. So unsa may inyong problema ani niya? Common law wife niya si ang iyang ipon ron. So that's it. This common law wife. So what's your problem? So ingan sila sa huwes. So munang ang tawag ana kanang nag-ipon wala makasal. Dahil po tong puros mga single nga wa pa nagkasal, nag-ipon na sila. Ma-consider gyapon na sila as common law husband, common law wife. Nga na siya. So, munay termino ana sa kuan. So nagpasalamat ko sa Ginoo. Niabot mi aning pila ka tuig na actually 22 years among gap unya kaingon ko nga kung ingana lang yapon ang katuuntang ang behavior sa akong wife sa una actually kuya Christian yapon to siya so ingato lang unta dili mi magkalagyo so taas kayo ang sugilanon so pasalamat ko sa Ginoo nga panalanginan ko nga nakauban ko sama niya na very submissive kunya kabahin sa Ginoo maminaw po siya nakasabot po siya niya akong plano one day niya na silang dalhon din dayon og mo handle na si pastor og baptism sa kuan sa mga believers so ako silang i-encourage to be baptized. So, ako po kamong gi-encourage kung kinsa puhon ninyo si pastor na anay mo mo explain tanan kay importante man na siya.
So, dako kay kog pasalamat sa Ginoo. Then pag-abot nako diri, gihimo pug kon yung konsehal. So, pasalamat pug ko sa Ginoo kay di gyud ta mo pakyason akong buhaton ug unsay angayan buhaton nga mapalambo atong barangay. Binagi sa giya sa Ginoo, dili lang ang atong barangay nga mapalambo, kundi mapalambo ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Ang atong relasyon ni Ginoong Hesus. So, sa unsay mga kakulian sa atong kinabuhi, dili ta ma-discourage, padayon gyud ta. Alagad sa Ginoo, padayon sa atong pagtuo sa Dios. Kay ang Ginoo naa kanunay og sa iyang saad dili ta niya pasagdan. So, ako ko pasalamat nga si Pastor na aday dinhi naabot ko gutawon og nangka og pangita og Assemblies of God dito. Ya, ang ilang simba dito masabado. Naabot ko dito kay wa mo ko kalibutan nga na ni pastor diri na fellowship diri. Di mo tong bagadto nako dito. Ako silang gignan ko, Brad. Mahimo kini atong fellowship din ato ni balik Domingo. So, base sunod tuig ato kan dili mayo ang inyong Sabado. Actually, gahapon dito, napog ko, gahapon. So, amo na pong gisgutan dito. Kung nga dili gyud maayo nga simba tag Sabado kay ma-misinterpret as mga tao, makaingon sa balista ta. So, ato ibutang balik Domingo. So, mabutang nag-Domingo dito, kanang mas maayo na ang kuan, kanang sitting sa ilahang pagtigom. So, pagkahibalo na ako nga naapo dahil diri si pastor, ko ay naaman dahil diri mas dool na noong ko. Kaya mga ito kong nangka. Pero ako napo ko'y commitment dito nga mo kuan ko sa ilang fellowship dito. Mo support yapon ko dito. O nagbuhat to sila o kanang simbahan dito. Plano sila. So ako ipagamit to akong gabas. Maggabas mi dito kahoy para pag patindog sa ilang simbahan pohon. So, dako pasalamat sa Ginoo nga ang Ginoo sa iyang mga grasya nga iyang paambit sa akong kinabuhi, makapaambit pud ta sa atong mga igsuon nga mga Kristohanon. So, daghang kayong salamat sa Ginoo, padayon ta pag-ampo o pagtuo diha sa Ginoo. Salamat. Ang moto yang kaagi sa kinabuhi, yung testimonya niya. Sunod nga bahin, mao ang presentation sa mga bata. Mga bata, inyong mga presentation halad sa atong buhi nga Dios. Love dance. Practice ni mga bata aron nga napod sila'y kuan. Napod sila'y part ba kay may buong man na sila maatog simbahan, wala man ko'y appeal sa inyong simba maoy. Okay, appeal mo sa atong presentation. Oh, diha ka. Kay kini mga bata mayo ra ba kanig memory, magbantay ra nig mo Domingo. Okay, present na pod.
open up the book. Come on now and take a good long look and see God has given it all. And take a good long look and see God has given us all we need to be free. It's about you, it's about me, it's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. It's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about everlasting, never failing love. Come on now, let's open up the book. Come on now and take a good long look and see God has given us all we need to be free. It's about you, it's about me, it's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. It's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about everlasting, never failing love. Oh, it's about you, it's about me, it's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. It's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about everlasting, never failing love. It's about everlasting, never failing love. It's about everlasting, never failing, ever faithful, never ending love. Anak, huwag mong kalimutan regaluhan si Tito Lito mo at saka si Jomar. Moto ang mga presentation sa mga bata. Ang sunod mao ang mensahe nga pagadadon sa iyang ubos nga lagad niya si Pastor Gideon. O, atong paminawon nga ang unsa mensahe sa iyang unsay ang pulong nga iyang pagadadon. May buntag no, sa matag-usa ang Dios magpanalangin sa matag-usa nato ka kinabuhi. Padayon ang Dios nagatiman kanato, padayon ang Dios nga nag-amuma pinaagi siyang mga pulong nga iyang gibilin sa balaang kasulatan nga mo gikinahanglan tun-an, masayran, masabtan sa kinabuhi sa tao aron kita mahimong takos og angayan sa pag-atubang sa atong buhi nga Dios. Diin moatubang ang tamatag-usa sa katapusang hukmanan. Agi pagsugod ato ta sa pag ampo atong iduko tong mga ulo, mga itagiya, minsay sa atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, mapasalamaton kami nga wala kay hunong nga nagantiman kanamo, wala kay hunong upalta nga nag-amuma sa matag-usa namo kinabuhi. Dili lamang sa mga butang material, mapinansyal, pati usab sa mga espirituhanong bahin nga mo'y kinahanglan sa among kalag diha sa among pag-alagad kanimo. Padayon mo kaming giatiman o giamuma sa imong mga pulong nga mo'y pagkaon niini. Amahan Dios nga makagagahom, amo kang gipasalamatan nga kanunay mi nga imong giatiman, gitagbo ug wala mo kami pakyasa sa diha nga kami magpatudlo kanimo, imo kaming gitudloan. Imo kaming gisuginlan sa angay namong makatunan ug dili gid ka o Dios mo pakyas sa mga tao nga buduol kanimo aron sa pagkat-on sa imong mga pulong. I-bless Ginoo matag-usa nga sa amo karong pagpamati, pagpaminaw sa imong mga mensahe. Amo gayud nga masabtan ang imuhang mga buot nimo nga ipasabot sa among kinabuhi.
I declare blessing sa matag usa ilabi na sa among kaigsuonan nga naa karon silang Pinoyanan nga nakighiusa sa among paghalad kanimo pinaagi sa 101.3 FM station Ginoo nga imong gibutang ninimong dapit. Padayon mo usab i-bless Ginoo ang mga kaigsuonan nga nakighiusa kanamo karon sa pagsimba kanimo pinaagi sa social media, Facebook account ng pulong mong kinabuhi ko. Padayon ka o Dios magabless kanamo aron kami mahimong takos ang ngayan sa pag-atubang kanimo sa panahon nga ikaw mo balik kanamo. I-bless kayo matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kadaugan sa matag usa karon ang katapusan nga Domingo sa bulan sa Nobyembre. O niya sunod simana, sunod Domingo, mauna ang unang Domingo sa bulan sa Disyembre nga mao'y katapusang bulan sa tuig 2024. Musod na ta sa tuig 2025. Ug atong gipasalamatan ang Dios sa matag simana, sa matag bulan, sa matag tuig sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, padayon siyang nagatiman. Usa sa mga ebidensya nga kanunay ang Dios nagatiman kanato kanang kanunay taniyang gipadungog sa mga pulong sa Dios. Kay kon ang usa ka tawo dili na makadungog sa pulong sa Dios, imong makit-an diha nga wala na diha magatiman ang Dios. Ang giingon sa balang kasulatan, gipasagdan na sila sa Dios. Ang tao nga nakabati, nakasinati, naka-experience sa pag-atiman sa Dios, kato lamang mga taong anda mo duol og magkat-on sa pulong sa Dios. Amen ba? Ang Dios mga kaigsuonan nga atong gilagaran, wala gyud siya magpakita sa Biblia nga siya mo'y muduol. Kundili siya ang Dios mga kaigsuonan nga naghulat kung kanus ata moduol kaniya. Kay humana o gitapos na ni Ginoong Hesus ang iyang trabaho. Usa sa mga ebidensya sumalas atong gikanta kaganina ang cross sa Kalbaryo. Nga matod pa maoy ilhanan sa gugmas Ginoo. Gipadala na sa Dios ang iyang bugtong anak aron ang tawo nga mutuo mudawat ti Jesus makabaton og kaluwasan. Kaluwasan gikan sa sala. Kung imo nang pisa-pisahon ang sala mga kaigsuonan, wala usab na ililong sa Biblia. Gipisa-pisa sa Dios kung unsa kining mga klaseng salaa aron ato kining malikayan. Amen ba? Now, sa miagi nga Domingo mga kaigsuonan, ang mensahe sa Dios nga atong nadunggan, I hope wala lang ninyo tuguti nga masapawan tuglaing mga mensahe. Amen ba? Dapat ato tong napamalandungan ug dapat ato tong gitipigan. Importante kayo ang pagtipig sa pulong sa Dios. Kay kung dili nato matipigan ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan, do na tay laing matipigan. Kung dili gani pulong sa Dios ang ato matipigan, ang mahitabo ana mga pulong sa kalibutan maunay maghari sa atong dughan ug maunay usas makapalayo nato diha sa panalangin sa Dios. Mahinungdan si David diha sa Salmo 119 versikulo 11, iyang giklaro diha nga miingon siya, gitipigan ko ang imuhang balaod, ang imong mensahe, ug tungod sa akong pagtipig, wala na ko makasala kanimo. Unsay giingon ni David diha mga kaigsuon, mga igsuon kos Ginoo. Ako ra ni nga tagaan usag pagtagad kaning panultihon ni David. Diha sa Salmo 119 versikulo 11. Ingon sa dinhi, giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. So muna nga ako mga pagdasig nga atong paningkamutan nga matipigan, maampingan ang pulong sa Dios diri sa atong kasing-kasing. Dili nato tugutan nga dunay mga pulong nga dili gikan sa Dios nga maoy mo puli niini. Dili gusto ang Dios nga masapawan kinig mga pulong nga iya sa tao, iya sa kalibutan. Kay kun iya sa tao, iya sa kalibutan ang mupuyo na sa atong kasing-kasing, sa atong pagsimba sa Dios mga kaigsuonan, dili na sad kini makapahimaya sa Dios. Mao nay giingon ni Jesus diha sa Mateo 15 bersikulo 8 bersikulo 9 nga maingon si Jesus, kanang inyong pagsimba wala na kahimut
wala na kahimot sa Dios, wala na dawata sa Dios, kay ang inyohang mga pagtulunan dili na pagtulunan sa Dios. Ang giingon ninyong pagtulunan sa Dios dili na pagtulunan sa Ginoo, kundi pagtulunan na sa tao. Kung imong basahon ang Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug bersikulo 9. So unsa may pinakaimportante nga buhaton nato sa matag karon og unya nga moduol ta sa Ginoo? Ang pagpaminaw gayud sa pure nga mensahe sa Ginoo. Ang pagpaminaw gayud sa mga pulong sa Dios. Diha sa mga pulong sa Dios na diha ang mga pamaagi aron mahimo tang angayan takos nga mualagad sa Dios, muhalad sa Dios mga kaigsunan, kay dunay mga pasidaan ang Dios nga dili tanan nagsampit Ginoo. Dili tanan nagsimba, dili tanan nagtuo Ginoo, makasulod sa gingharian sa Dios. Usa kana kaklaro og tin-aw nga pagpasidaan. Kay dunay mga tao sa unang panahon before Christ, mga kaigsuonan, nga grabe silang ng sakripisyo sa pag-alagad sa Dios, pero ang tinuod nga kahimtang wala na di ay dawata sa Dios. Muna nga kung imong lantawon ang prinsipyo sa atong Ginoong Hesus, ang mga pahinumdom ni Ginoong Hesus, ang pagpasidaan, pahibalo ni Ginoong Hesus, niingon siya nga, jutay ra ang makasulod og langit. Ako, ikaw, kitang tanan, di gyud ta mosugot nga di ta kasulod og langit. Now sa atong pagsimba mga kaigsuonan, sa atong pag-alagad og Dios, wa tay laing goal sa atong kinabuhi dapat ang pagsulod og langit. Amen ba? Amen. Ingna imong tapat ang pagsulod og langit. Ang pagsulod og bag-ong langit, bag-ong yuta, bag-ong Jerusalem. Now atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang pagsulod og bag-ong langit ug bag-ong yuta ug bag-ong Jerusalem wala gyud ililong sa Dios, wala ba niya itago sa Dios mga kaigsuonan kung kinsa ang makasulod dito? Kinsa pod ang di makasud? Amen. Ang di makasud dito mga kaigsuonan giklaro gyud sa Biblia, wala gyud na iliko-liko ba? Giklaro. Mao na nga gitudluan ta pinaagi sa balaang espiritu mga kaigsuonan ug sa mga pulong nga naas balaang kasulatan, gigiyahan ta aron mahimo tang sangkap andam, aron ang mga pulong mga mensahe nga kaniadto atong nakatunan nga atong gituuhan nga gidawat sa Dios apan sa balaang kasulatan dili di ay dawaton sa Dios, ato to siyang hunungan. Amen ba? Kumbaga dunay manggoy mga pagtuo nga kaniadto makaingon ang tao nga insakto apan sa pulong sa Dios dili di ay maayo. Daghan nga mga pagtulunan nga imong makit-an nga gihimong gisakripisyohan sa tao. Kung imong basahon mga kaigsuonan, ano ko oras ani nga ipasiuna nganong pinakaimportante ang pagsabot, ang pagtipig sa mga pulong sa Dios para dili mahimong kawang ang ato ang pangasakripisyo. Sa Mateo 15, kung naamoy Biblia, pwede ra gyud ninyong basahon diha sa Mateo 15, Mateo 15, 8 hangtod sa 9. Ingon din nga, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. The word pasidungog, the word nagpasidungog mga kaigsuonan, nagdaig sa Dios. Nagsakripisyo ni sila eh. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So warning ni siya, pasidaan ni siya, dunay mga tao nga nagtudlo sa mga pamaagi sa tao nga ilang gipatuo sa mga katawhan nga kinisugo og balaod sa Dios. Apan giklaro kini ni Hesus nga dili di ay iya sa Dios, kundi iya lamang sa mga tao. So usa sa ang angay natong buhaton mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad dili nato tugutan nga ang atong makatunan, ang atong masabtan, ang ato ang madunggan mga pagtulunan nga gikan sa tao lamang, kundi gikan gayud sa balaang kasulatan. Amen ba? Mao na nga ingon si Pedro, pagmaminan tayon, pagmagmaigmaton. Amen. Pagmagmaigmaton, labi na sa atong sitwasyon karon nga moingon ta mga kaigsuonan nga ang mga pagpadayag sa Biblia grabe na gyud kadaghan ang natuman. Gani kung imong lantaw ng social media,
Matud pa, Pinoy versus Pinoy. Pilipino versus Pilipino. Politika versus politika. Ibin ang ato ang mahal nga presidente o vice president kung imong lantaon. Grabe na, kainit ang sitwasyon. Yan na sila'y tagsa-tagsa ka mga tao. Ang puunon kayo atong nasod. Nan, ato ning tagaan o pagtagan. Kung ang puunon na to ang atong nasod, labaw na tong ang puunon ang atong kaugalingon. Kaya nga naman, dili man ta kaingon ato sa gingarian sa Dios mga kaigsunan. Nga kung di ta kasulod og langit, dili gyud ta kaingon nga tungod na sa atong nasod. Tungod na sa tao, dili ta kapanumangil. Ing naimong tapad, dili ka kapasumangil. Kung makasulod ko, tungod na kay nagtuon og nakinabuhi ko sa pulong sa Ginoo. Tungod kay midawat ko sa mga mensahe ni Jesus. Amen? Ang atong gisgutan sa miagi nga Domingo, kaluwasan. Amen? Nga diha sa balaang kasulatan nga kung wala mo malimot, mo review ra tagamay, unsa may mga mensahe nga inyong nahinumduman? Katong nangguna mo? Katong nangahoy? Pila pa man ka mga adlaw ang nanglabay? Murag wa pa man kaabot og 8 ka adlaw. Murag kawalo na ron. Sa last Sunday, ning labay ang 7 ka Domingo, unya I hope 7 ka Domingo, 7 ka adlaw. I hope labas kayo ang mga pulong nga atong nadunggan. Pikinsa man tong mga tao nga atong nadunggan nasabtan at sa miaging Domingo. Kisa may makahatag og usa. Kisa man tong mga tawhana nga nadidto. Unsa man tong mga pulong nga gipahinumdom or gitudlo sa Dios sa atong kinabuhi. Diba dito sa atong gibasa sa miaging Domingo, dunay mga mga magbalantay sa karnero. Unya samtang nagbantay sila sa ilang mga karnero sa taliwala sa kagabion. Moingon gid itang taliwala, tunga-tunga gid sa kagabion. Grabe ka, grabe ka kanang unexpected sila kung imong lantawon nya mingtungha ang anghel. Nya grabe gyud kahayag ug gani giingon didto sa atong gibasa, nahadlok sila. Gani dunay gigamit nga mga pulong, nalisang sila. The word nalisang mga kaigsuonan kana bitaw nga grabe nila kataranta. Unsa may mensahe sa anghel? Ayaw kamo kahadlok. Kay karong kabihuona, mataw sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas. Unya doon na say mga pagdasig, paglipay kamo, pagmaya kamo. Amen? Kay doon na mo'y mangluluwas nga mataw sa lungsod ni David. Unya, ang mangluluwas mga kaigsunan, dili lang usa ka tribo ang iyang luwason, kundi tanang katawhan sa tibok kalibutan. Nataw si Jesus aron pagluwas sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Unya si Jesus nitubo, nidako mga kaigsunan, unya iyang gipakita ang klaro kayong trabaho. So ato kuno nang reviewhon para dili gyud nato malimtan, mas nindot man gud nang dili patamutikang og lain nga mga mensahe, ato gyud nang kanunay tipigan o reviewhon ang unsa may mga mensahe sa Dios. Lucas, ablihin ninyo ang Biblia sa Lucas kapitulo 2. Lucas kapitulo 2. Ato na nga reviewhon bersikulo 8. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Bersikulo 9 magdungan ta. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa na lisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makapalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabiuna, nataw sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilahanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos o panapton og
naghigda sa pasungan. Okay. So diha ta mo focus mga kigsunan sa bersikulo 11. Kay karong gabi una na tao sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas. The word mangluluwas mga kigsunan, doon na sa'y gipakitang trabaho. Amen ba? Kumbaga, ang usa ka amahan, moingon siya nga, luwason ako akong anak. Dili masad mahitabo nga luwason niya ang iyang anak nga wa say buhaton. Amen. Doon na say buhaton. Unya, giklaro gyud sa Biblia mga kigsunan, kung kanus agi buhat gisugda ni Jesus ang iyang buluhaton. Gisugda niya mga kigsuonan ang iyang buluhaton didto sa pag-adto sa suba sa Jordan. Hello. Nagtubo si Jesus, yes, kuyog-kuyog sa iyang amahan nga si Jose, usa ka panday. Sa diha nga nagsugod na gyud sa iyang buluhaton, nagsugod na gyud sa iyang ministry mga kaigsuonan. Wala usa niya ni ablihi sa dihang wa pa siya moadto sa Jordan. Sa dihang ni adto sa Jordan mga kaigsuonan kus Ginoo, ning balibad pagyud si Juan. Ingon si Juan nga dili ko takos, dili ko angayan nga mubautismo kanimo, mubunyag kanimo. Ako ang angay nimong bunyagan. Apan unsay tubag ni Jesus sa Mateo kapitulo 3. Imo nang mabasa magsugod nas bersikulo 16. Sa dihang gibunyagan si Jesus. O sa may tubag ni Jesus. Ingon siya diha nga sagdi lang wan. Kay pinaagi ini wan, makatuman ta sa tanang sugo sa amahan. Diha nimo makit-an mga kaigsuonan nga ang tanang sugo sa amahan nga gibilin dihas balaang kasulatan, matuman lamang nato kini sa dihang mutikang ta sa tinuod nga pagpabautismo. Sagdi lang wan, kay pinaagi ni iniwan, makatuman ta sa tanang sugo sa amahan. Asa ganin ang mabasa? Mateo kapitulo 3, versikulo 15. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios, busa miuyon si Juan. Amen ba? Unya ang nahitabo mga kaigsuonan, gibautismohan ni Juan si Jesus. Sa dihang mingkawas si Jesus sa tubig, dili tubig ang mikawas. Si Jesus yun mimiadto dito sa suba sa Jordan, o sa dihang miunlob siya, mituslob siya, o mikawas siya. Nakita nila ang salampati nga mintugdon sa abaga ni Jesus. Klaro kayo sa dihas Biblia mga kaigsuonan kung unsay nahitabo. Human nga si Jesus nagpabautismo. Unya, sa dihang mintugdon ang salampati, doon na dayo'y tingog sa amahan. Unsay tingog sa amahan diha? Kini ang pinangga kong anak, nga nakapalipay pag-ayo kanako. Pataling hugik. Unsay gingon diha? Paminaw kamo kaniya. Mao ba? Mao ba ang pagsulti? Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay pag-ayo. Okay, maora gyud no. Pero naay mga uban ani na sa Mark, I think sa Mark. Atong tan-awon, look, Marcos, Genesis naman okay, nakapalipay. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang usa day katao nga mosunod sa sugo sa Ginoo, malipay ang amahan. Amen? Malipay ang amahan. Sa diha nga ikaw ug ako makadungog ta sa sugo sa Dios ug atong tumanon ang mga sugo sa Ginoo, malipay ang amahan. Lamang
timan ini siya. Timan anato ni siya. Sa panahon nga magsugod ta sa pagtikang, dunay mga tao nga mubabag. Dunay mga panahon nga siguro dunay mga tao nga mubabag sama kang Juan. Si Juan mubabag man tato ni Hesus. Tama? Ingon si Juan, dili ra ko. Dili ko angay. Di ko mo bautismo nimo. Kay ikaw mo'y angay mo bautismo nako. Dili kay ako mo'y mo bautismo nimo. Murag kumbaga ba mga kaigsunan, dunay mga dapit o panahon sa atong kinabuhi nga dunay mga tao nga murag insakto. Hello. Dunay mga tao nga murag insakto, pero kung imong tan-awon dapat walay lain natong paminawon o patalinghugan ang pulong lamang sa Ginoo. Muna nga kung kita mga igsoon nga mga lagad ta sa Dios, nga dili nato tin-aw nga masabtan ang mga pamaagi sa Dios. Ang mahitabo, mga lagad ta nga nagkat-on sa pamaagi sa tao. Motoy kuyaw kay ni siya, kung mga lagad ta nga ang atong makatunan, kung ang atong ma-apply, kung ang atong mahimo mga kaigsunan, ang mga pamaagi sa tao, at dain ni ana, wag gyud tay kasiguruhan nga makasulod og langit. Ang akong gitinguha mga kaigsunan nganong muwali ko, nganong mutudlo ko, nganong musangyaw ko sa pulong sa Dios para ang tao makasulod og langit. Wala na ko'y laing pangandoy. Wala na ko'y laing gitinguha para ikaw ug ako kitang tanan makasulod og langit. Amen? Ya dili ta mo sugot nga mo kumpiyansa ta. Kay dunay mga pasidaan ang Dios nga dili tanang magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Asa na mabasa? Mateo kapitulo 7 bersikulo 21. Dili tanang tao magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Unya ang pinaka-worst ana mga kaigsunan, ang uban ni ana matud pa ni Jesus magwawali pa. Ang uban ana maghimo pag mga milagro. Ang uban ana mga kaigsunan sorry ako sa ding ko anon. Pa. So na inintawag no. Ani may gani kay wala na ko ma-finish ang kuan video. Na gyud ni tawag. Okay. So muna atong bantayanan sa atong pagpangalagad sa Dios, atong timan-an kapila ni gipa hinumdom sa Dios atong ginabuhi. Sa atong pagpangalagad sa Dios, samtang naglakaw ta sa dalan paingon sa Ginoo, diha sa presensya sa Dios, hinumduman nato nga duha lamang ka klase nga mga pulong nga posibilidad nga moabot sa ato ang dalunggan. Amen ba? Pulong gikan sa Dios ug pulong gikan ni Satanas. Ang pulong gikan ni Satanas, mga pulong gikan sa mga tao, mga pulong gikan sa kalibutan, mga pulong nga makapaimperno sa tao. Amen ba? Pero ang pulong gikan sa Dios, makapabuhi, makahatag og paglaom, makahatag og kasiguruhan diha sa kinabuhi nga wa nay katapusan, nga gisaad ni Jesus. Og kung imong lantawon mga kaigsunan, wala naman tay laing yung tinguhaon. Wa ginagitay laing tinguhaon, ay imong tapad, wa na kay laing tinguhaon. Ang pagsulod og langit. Ang pagsulod magyug langit. Nya, grabe na isa ka-challenge. Kay kung muingon ta nga pagsulod og langit mga kaigsunan, daghan kaayo mga doktrina sa kalibutan nga wa nay langit. Kay ang himuong langit kinirang yuta. Unya kung ikaw ug ako nga nagtuog Ginoo, di ta magtuog Biblia. Mangganganga ra ta. Amen. Muna nga gidasig ta sa Dios ibin sa miaging Domingo. Gidasig ta sa Dios mga kaigsunan nga mubasag itag Biblia. Basag yung Biblia. Dili dapat nato tugutan nga doon na tay katapol, doon na tay kaluya sa pagbasag Biblia. Kung doon na tay kakugi mga kaigsunan sa pagtrabaho aron makakaunta, aron makadawatag kwarta mga kaigsunan, nga ato rang gastuhon nga mawagtang lang nan tagaan natong kakugi ang pagtrabaho sa pagbasag Biblia nga maunay muhatod nato sa kinabuhing way katapusan. Maura man gunay muhatod nato ang pulong sa Dios. Kanarang pulong sa Dios maura gunay muhatod nato
sa dapit nga wa nay katapusan. Mao ang bagong langit, bagong yuta, bagong Jerusalem. Amen? Ug ulay laing nagtudlo nato si Jesus lamang. Unsay giingon diha? Paglipay, pagmaya kamo, kay karong gabi una, mataw sa lungsod ni David, ang inyong mangluluwas. So dapat sa atong kinabuhi, ibutang nato, i-remind nato ang atong kinabuhi, nga doon na tayo manluluwas. Amen? Wa nay lain si Jesus. Dili ang relihiyon, dili ang karatula, dili ang simbahan. Kay kung imong lantawon mga kaigsuonan, nganong dili man ang simbahan ang mangluluwas? Kay ang simbahan maoy luwasonon. Hello? Ang simbahan maoy luwasonon. Ikaw ug ako, kita ang simbahan. Kita ang luwasonon. Asa guna mabasa, pastor? Episo kapitulo 5. Episo kapitulo 5 mga kaigsuonan. Ato kuno na siyang dalikyatan mga igsuon pagbasa. Episo kapitulo 5. Versikulo 21. Sugdan natos 21. Sige. Nana, Episo 5, 21. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo. So vice versa, pag tinahuray. Mga asawa, tahura ang inyong mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana. Wow. Sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Versikulo 23, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Kinsay mangluluwas sa simbahan? Si Kristo. Dinhi giklaro mga kaigsunan diha sa Episo kapitulo 5 versikulo 23. Si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan. Dili ang simbahan mo'y mangluluwas, kundili si Jesus mao'y manluluwas sa simbahan. Sa iglesia, ikaw ug ako, kita ang luwasonon. Amen? Luwason ta ni Jesus, gikan sa sala. Luwason ta ni Jesus, gikan sa nagkalaiyang mga sala, nga diin kita na ulipon. Okay, mauni ang sala. Diha nga tapok ang sala, daghan kay sala. Unya, diha takaron. Ang tao nga giluwas ni Jesus, wala na diha sa sala. Gihawas. Buot ipasabot ka ng giluwas, ginahawas, ginakuha. Amen ba? Ginapagawas. Mauna si Jesus mga kaigsuonan, sa wala pa siya magsugod sa iyang buluhaton, gibubo sa Dios Amahan ang balang Espiritu, ug sa diha nga ang balang Espiritu naa kang Jesus mga kaigsuonan, wa say pugong-pugong nga misangyaw. Kay mauna iyang trabaho. Sumala sa pagpadayag ni Propeta Isaias sa Lucas kapitulo 2 versikulo 18. Basaha, unsay trabaho ni Jesus sa atong kinabuhi. Lucas kapitulo 2 versikulo 18. Ingon sa dinhi. Lucas kapitulo 2 dili 18. 1:18 ba? Ako tan-aon. Sorry, dili 2, 4. Sa 4, Lucas 4. I'm sorry. Lucas 4:18. Kini mauni ang basahon o gibasa kini ni Jesus. 18 niingon, ang Espiritu sa Ginoo ani kanako. Gidihugan ako niya aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Ngadto sa mga kabos, gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, sa pagpag-uli sa pananaw sa mga buta, sa pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan.
So dihagi klaro mga kaigsunan, ang gisangyaw ni Jesus dili relihiyon, dili ang simbahan, maayong balita. Unya ang usa ka anghel kung imong lantawon, mingon siya, miani ako nagdala kaninyo og maayong balita. Ang maayong balita mao ni, do na tay mangluluwas. Ina yung tapad, do na tay mangluluwas. Asa man ta luwason sa sala. Luwason ta o giluwas ta ni Jesus gikan sa sala. Og ang tawo nga luwason og naluwas gikan sa sala katong mga taong mintuo ni Jesus. Mindawat ni Jesus, mingtuo ni Jesus, mao katong mga tao nga maluwas gikan sa sala. Okay. Ang tao nga mingtuo og midawat ni Jesus, mao tong mga tao nga nakasabot. Kay dili man gud ta moingon nga do na may daghang klase nga pagtuo. Sorry gyud kay murag katol gyud akong tunlan kay gikan pa masubaw ta. Gikan pa sa kanang grabe nga kuan bitaw, kanang grabe nga hilanat. Ya grabing tugnawa murag kog takigan. Pero salamat sa Ginoo nga gitagaan tag higayon kusog nga makahalad sa Ginoo. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan sa iyang pagkamaayo. So diha na to padayon ta mga kaigsuonan nga ang atong Ginoo mga kaigsuonan walay laing gisangyaw. Okay, thank you. Walay laing gisangyaw kundi ang maayong balita. Ang maayong balita mga kaigsuonan kung imong lantawon, ang unod sa maayong balita, ang timag yun sa maayong balita nga ikaw ug ako naatay manluluwas. Giluwas ta ug naluwas ta gikan sa sala. Kay ang sala mga kaigsuonan maunay nagdalagdangan sa atong kinabuhi. Maunay nagdalag course sa atong kinabuhi. Mao hinungdan bisan sao na tog paningkamot, bisan sao na tog trabaho kaniadto, wala tay katagbawan. Ang taong walay katagbawan, grabe gyapon ang kalisod. Nganuman, ang tao nga walay katagbawan mga igsoon, sige man asag pangibog. Ibog dito, ibog diri, ibog, sige ra nagpangibog. Nya gasto dito, gasto diri. Pero ang tao na ay katagbawan, tao nga dunay panahon ni Lord. Ang taong dunay katagbawan, ang tao nga dunay panahon nga mudayeg sa Dios. Nga magpasalamat sa Ginoo. Nga makahalad siyang ginabuhi ngadto sa Dios. Kay doon naman siya'y katagbawan. Amen? Pangutana. Like example, ibin kita God, kung wala tay katagbawan sa atong hitsura, magsige ra tag ilis-ilis atong hitsura. Hello. Kanang dili bitaw ta madinawaton. Kabantay mo nga naay akong kaila sa una mga kaigsuonan. Lain na pod og kanang lain na pog ilong. Lain na pog kilay. Lain na pog buhok. Lain na pog sige na nag-ilis, sige na nag-ilis. As kang gastuha. Portig yung gastuha. Una nga kung ang tao mga kaigsuonan, ang tao musunod ra gyud siyang kaugalingon, ang mahitabuan na dili gyud ka kana bitawng dili gyud ka padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay dili man siya ka pangalagad sa Ginoo kay nganuman do naman say maalagaran kun dili ang iyang kaugalingon. Amen. Muna nga si Jesus do na siya mga roles. Doon na yung mga requirements. Kinsa ang tinuod nga makasunod ni Jesus? Kinsa ba ang tinuod nga makasunod ni Jesus? Ako ba? Ikaw ba? Kita ba? Ang gipakita ni Jesus kung kinsay makasunod ni Jesus. Ingon siya, ang musunod ka nako, magdumili siyang kaugalingon. Kining atong kaugalingon, hingibugon ra ba kay ni? Tama. Mura ba dili maibog. Makakita ganig bagong cellphone, makakita ganig bagong motor, kanang murag kalit ra gani. No? Ya kanang bag oras atong mata ba? Hingibugon kayo.
Unya ingon si Jesus, kon kinsa gani nga buot musunod kanako, tid-an niya ang iyang kaugalingon. Magpasan sa iyang cross, musunod kanako. So muna yung requirements. First, did-an na to itong kaugalingon. Butangan na to og kana bitang boundary. Limit. Hello. Kanang mayong did-i ang imong kaugalingon, balibare. Grabe kasayon no, grabe na gyud na kaklaro. Balibara na to itong kaugalingon. Ngano man kining atong kaugalingon mga kaigsunan, musugot kag sa dili, hingibugon kayo ni. Kabantay mo? Sa panahon nga ang tao maghari ang iyang kaibog, mura na siya sakto. Kabantay mo? Ang bata nga imong dadon dito sa kanap itong dadon nimo sa tiyanggihan or kanang balagian nagdulaan o niya na si maibgan, ipapalit yun na. O niya imo na siyang alam-alaman. Ay, nagud anak, kidaghan, nagkagdulaan dito. Siya bag-o mo gunin, mura nagsakto. Ayaw lagi kay, dali ka nang maguba. Isa ko mangampingan. No. Dagang kay ng rason. Mausab ta mga kaigsunan, kung doon na tayo kaibog, o niya, mura gyud tag kita'y sakto. O say buhaton, did-an nato atong kaugalingon. Mao nang gibutangan ta og commandments. Last nga commandments, katapusan nga sugo mga kaigsunan kanang kaibog. Amen? Asa mabasa? Exodus 20:17. Palihog basa. Unsay gingon diha? Ayaw kamo kaibog sa asawa sa imong silingan, sa mga sulugoon sa imong silingan, sa mga baka, sa mga asno, masiguro na diha, sa inyong mga silingan, og sa tanan nga anaa kanila. So nanay commandments, nanay sugo. So unsa may buhaton aron mawagtang kining pagkahimhingibugon. Kay aron makadili ta sa tong kaugalingon, kay maumanay sugo ni Jesus. The first rules nga gipakanaog ni Jesus aron mahimo tang tinuod nga tinun-an, aron mahimo tang tinuod nga sumusunod. First, mga kaigsuonan, did-an na to tong kaugalingon. Did-an. Maubitan nang niingon ta sa panahon nga ang tao magpabautismo, maingon na, I have decided, nakadesisyon gyud ko Lord. Nakadecide na gyud ko Lord sa pagsunod kanimo, ug di na ko mobalik sa kalibutan. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Dili na ako tugutan nga ang ako pang kaugalingon mo'y matuman. Dapat ikaw na Jesus. Ikaw na. So sa gingon diha, di ba no, sa Exodus 20, versikulo 17, nana, sister, nana, o say sa balay sa iyang tao, sa iyang asawa, sa iyang mga ulipon, sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, bisag unsa nga naa kaniya. Amen? O niya, unsa may itong giginahanglan aron makapugong ta, makadili ta sa atong kaugalingon? Kwarta? Daghang mga tao, mga kaigsunan nga moingon nga, unya nako mga lagad og naay kwarta. Unya nako mga lagad kung makapahuman kog eskwela sa akong mga anak. Unya nako mga lagad na arbitaw ng simbahan, na arbitaw ng magwali. Unya nako mga lagad kung naanag ko'y kanang usay tawag ana stable job. Pero sa dihang niabot na ang mga tinguhag pangandoy, mingon na sad nga unya na lang gyud ko. Nanay trabaho. Nanay stable job. Mingon na pud unya na lang ko mga lagad ug na makapahuman ako, makapagaman ako balay. Unya na ko makapangalagad, maniniud sa pagpangalagad kung mahuman na ang tanan. No. Inani ni siya. Dili gyud ta makapangalagad kung doon na tay kondisyon
kitay mo kondisyon sa pagpangalagan. Dapat ang pamaagi ni Lord, ang kondisyon ni Lord, mo'y atong ikinabuhi. Mga rules, mga prinsipyo ni Jesus, mo'y atong ikinabuhi. Maunay tinuod nga taong nangalagad. Kanang mga requirements ni Jesus, mga requirements sa Dios, mo'y ato bitaw natuman, mao bitaw atong gipaningkamutan nga mao'y atong ikinabuhi, maumanay tinuod nga pagpangalagad sa Dios. Amen? Did-ana to atong kaugalingon. Unsa may gikinahanglan Pastor Gideon aron makabalibad ko sa akong kaugalingon, kanang mabalibara na to akong kaugalingon. Self-control. Kanang mapugnan nimo ang imong kaugalingon. Kana bang naitay mga kaigsunan nga okay, dunay usa ka tawo nga usay ka tawo nga nagpa-pre-request, Pastor Gideon, unsa may buhaton nako pastor aron makapugong nuko aning sugal. Kay di ko ka pugong gyud aning sugal pastor kay labi na gyud mo dako-dako ng premyo kay inig biyahe kuno niya makita sa premyo murag mawili gyud siya kanang sayangan sa premyo kay bilyon-bilyon gud kuno sa kung makadaog ko pastor pagam-an gyud tikag balay kay bilyon god. Kung sa man sa bisag kausara gyud padag-on ra ko anang 6 digit. Loto. Nya sige sag tutok. Ya ako sang giingnan nga. Inani ni siya, makahunong lang ka kung mahunong na kagtanaw sa premyo. Kay dito ra man ka naibog sa premyo. Sa di ko kapugong. Kay matulog ko no murag tuarang premyo. Tara ko na sa premyo. Ikaw mo ni na. Unsay giingon, unsay gitudlo sa Biblia. Dapat dito dayon ta sa gitudlo sa Biblia aron naatay self-control. Okay. Unsa gani buhaton aron do natay pagpugong nasa Galacia kapitulo 5. I hope ato na siyang adto na ta sa pinakalas kay alas 12 na. Galacia kapitulo 5 versikulo 16 tanawa. Kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang tinguha sa lawas nung kaibog. So hisgot gyapon ng lawas nung kaibog, tawhanon nga kaibog, kalibutanong kaibog. Dili nato tumanan. Si Paul kumbinsido gud siya nga ang tanang mga Kristohanon or mga Kristohanon diha sa Galacia naagyoy kaibog. Ibin ikaw ug ako, di gyud mahitabo mga kaigsonan nga ang tao walay kaibog. Tama ba? Tama. Murag wala naman. Hindi tama. Hindi naman tama. Ay kung ingna nga di mo mukaon bisan pagkaon naamoy pilion. Tama? Kung naamoy pilion sa pagkaon, naamoy kaibog. Kanang inyong suot. Hello? Pero speaking about tawhanong kaibog, lawas nun kaibog, dapat kaantigutang mubalibat. Amen? Unsay mga pamaagi? Paharia ang balang espiritu ug ayaw tumani ang lawas nung kaibog. So mo ni pamaagi sa Dios. Kinahanglan maghari ang Holy Spirit. Kaya nga naman, sa panahon nga maghari ang Holy Spirit, muhatag siya nimo gahom sa pagpugong. Ikasiyam nga bunga sa balang espiritu, kung imong basahon ang Galacia 5, versikulo 23, ang balaang espiritu, muhatag siya self-control. Makapugong. Muhatag siya giya sa pagkamapinugnanon. Muna nga kung naay mga buluhaton or naay mga kanang tawhanon, lawas nun nga kaibog mga kaigsunan, nga mo bisita sa atong kinabuhi, mapugnan na siya kung maghari ang balang espiritu. Unsaon man pod maghari ang balang espiritu, o niya kita nga nagtuo, ang atong gipaminaw ug atong gitanaw, mga kalibutanon ra pod nga video. So di yun mahitabo nga now tayo self-control. Ang usa atong buhaton, ikaw ug ako,
nga nagtuo na sa Ginoo, nga nanadiha sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw ni ninyo wada prayer. Pag-ampo mo bisag asa, ingon nga ako nag-ampo ko bisag asa. Mao ni atong batasanon. Dili man gyud ta kabuntog kung wa tay prayer. Kay doon na pasidaan si Jesus. Pag-ampo mo kanunay, aron ka mo dili madaog sa panulay. So mo ni tips nga gipakita sa Biblia. Inigbangon, pray. Inigmata, pray. Mura kapila naman nato ni Madonggi, ato bang na-apply? Dili ba inigbangon, ako ang kumpayan, akong gunahan. Dapat nagyo tay pag-ampo. Inay mong tapad pag-ampo good. Pag-ampo aron dili ka madaog sa kaibog ug sa lawas nung kaibog sa kalibutan. Pag-ampo. Inig buntag, inig bangon, pag-ampo, Lord. Thank you. Another day na sad sa akong kinabuhi. Amen? Dayong mga ikagiya, Lord. Lead me, Lord. Giyahi ko. Ubani ko, protection ni ko. Itugya na nako nimo kining ang akong kinabuhi ning adlaw. The word pagpanugyan mga kaigsunan, usana kapag tuo mga kaigsunan nga gihulat sa Dios, aron siya moy mulid nato, aron siya moy muhari nato, aron siya moy mangulo nato. Og ang Dios moy mangulo nato, dili gyud ta madaog og naata kanunay sa kaluwasan. Amen. Luwas ta kanunay against temptation, lugas ta kanunay mga kaigsunan, batok sa bisan unsang buhat sa kaaway, kay ang buhat sa kaaway igo ra man kang paibugon. Like ni Jesus, mga kaigsunan, si Jesus sa diha nga nagsugod si Jesus ministry, sa dihang napuno si Jesus sa Holy Spirit, gitintal si Jesus sa makaupat. Ingon day nang yawa, gigutom ka no? Ingon nang yawa, kita ka ng bato, himuan ng pan, daing kan ah. Unsay tubag ni Jesus? Dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kunili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Gidala si Jesus paingon sa taas kay bungtod. Isa ambak kay ingon ang Biblia nga magsugo ang amahan alang nimo. Magsugo ang amahan og anghel aron pagsapnay sa imong mga tiil aron walay maon sa imong mga tiil. Nya tintala po si Jesus. Hangtod gidala na po si Jesus. Kita ka ng palasyo, kita ka ng grabe ka, maayo, nindot nga mga palasyo. Ihatag na nako nimo, simbaha lang ko. Unsay giingon ni Jesus? Pahawa sa tanas. Inani atong ginabuhi. Sa atong pagpangalagad na mga tentasyon, na ay mga pagsulay. Pero di na mo daog kung naa kay mga prayer. Amen? Kamong mga inahan, dapat mag-pray mo. Kitang mga amahan, dapat mag-pray ta. Kitang mga ginikanan, dapat manatay prayer. Lifestyle, prayerful. Dapat prayerful ta. Yan, dili na patasanay. Inigmata, pray dayon. Dili kay lungag dayon. No? Alas 12 naman. I hope sa ato ang pagpamauli ron, ibutang yapon nato sa atong nahuna ang atong kasing-kasing ang pulong sa Dios. Ang armas di ay ang hinibigyan man nato para magmadaugon ta aron ang kaluwasan nga gitanyag ni Jesus, nga gihatag ni Jesus kanunay natong masinatian, prayer. Inay mo tapad, mag-pray ka. Ampo ta? Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami. Nga mo kaming gipahinumduman nga sa mo pagpangalagad kanimo doon ay mga pagsulay, doon ay mga trials, doon ay mga tentasyon. Magmadaugon kami kanunay, ingon nga imo kaming gitaga ag kaluwasan sa panahon nga naa kami pagkamay ng puon. Tabangi kami nga dili kami malimot sa pagkamay ng puon. Diin mo pangayuon na mo kanunay ang giya kanimo og panguluhan mo kami kanunay sa tanang panahon. Lead me Lord, in Jesus name. Amen. Amen. So ato tas pagpanglingkod sa makajot.
So announcement no. Karong sunod semana kuan naman ning Disyembre na. Unya magsabot ta kung kanus ata to ang Christmas. Sa Disyembre dunay 5 ka Domingo. Pizza 1, pizza 8, pizza 15. Ang pizza 15 tunga-tunga. Pizza 22, pizza 29. Mao nay kuan ika tulo og ika-upat og ika-5. So 5 ka Domingo ang Disyembre. Magsaulog tag kuan pizza kana lang Domingo. 22. 22 ta? To last Sunday no? 22. Kuan pa man? 15, 22, 29. Kanus aman ta magkuanan ni? 29? Pinakataposan? Okay ra? Ah, 30 pa man. Biyahe na to. Kanang inyuhang na sa inyong huna-huna. 22, 29. 22? Murag wala ba mo ikuan na mga lakaw biyahe? 22 o 29? Biyahe mo? Aritas 22? So naatay tulo ka Domingo o bersikulo ka ng pizza 1 o pizza 8 pizza 15 na to pagpangandam. Kung dili po ta abot og 20 kapin, are na punta sa 15. Kanus aman ta pizza 15 ta? Pizza 15. O niya pizza 1 lang ta magsabot og unsay ato ang patlak-patlak. Unsa man imuha tubig o palit rag tubig pila ka galon. Butangan na nato nag 2 o'clock. Pansit, manok, itlog, unsa man. Unya na lang ta sunod Domingo para karong simunahuna maghuna-una tag unsay dali na tong madakpan. Dali na tong masakpan inig para sa ato ang salo-salo inig. Ano lang, pizza 15 nanta. Ato na lang i-final. Pizza 15. Kisa may mo okay. Pizza 15. Okay ra tanan? Ni isa naman sa daykura. Ikaw, te. Kamo diha, pizza 15. Sige, pizza 1. Magsabot ta kung unsay angay natong i-share. Kay mag-inambitay man ta ana. May murag mag-ice cream kuning uban. Sige, enjoy lang ta unya natay since gift ana unya kuan. Siguro na ay mga games. So ganda man ta natay mga games. Enjoy lang gud nato ang the presence of Christmas. Sa diindigyaw labason nato ang kanabitang gugma sa Dios, paglaom nga gihatag sa Ginoo, kaluwasan nga yang gitanyag. Kay ikaw gako doon na siya'y saad nga dadon taglangit. Amen ba? Dadon man taglangit, di man taday og impierno, dadon taglangit. Okay, wala tayo laing pahibalo, naamoy mga pangutana. Sige. So ato ta sa pagpanindog. Muhalad next Sunday, kababayan-an. O niya ang presider. Sige. Si Day Madilin siguro. O niya, salamat ta sa Dios, mga kigsonan, nga karong simunahon na dili na to malimtan ang pulong sa Ginoo. Ampo ta? Atong ibaya atong mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Di mo kaming gitudloan kigihahan, gipahinumduman sa angay namong buhaton, nung makatunan, og labaw sa tanan sa angay namo nga ikinabuhi.
ang pagkamainampuon dili dapat namo malimtan. Dapat amo kining ikinabuhi samtang napamis kalibutan. Tabangi kami, pahinumdumi kami kanunay. Kay diha sa mga pagkamainampuon, magmadaogon kami sa tanang panahon ngadto sa kaluwasan nga imong giandam kanamo. I declare blessing sa matag usa sa tibok simana nga imong gidugang kanamo, puno kami sa kalipay. Pinaagi sa imong tabang kanamo, mabatunan namo ug maangkon ang panalangin nga imong giandam alang kanamong tanan. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pagigiusa sa balang Espiritu gikan karon. Amahan ubani kami in Jesus name. Amen. Amen. Nasipad mo si. Wala. Kanang Kuan mo din sa radyo. sige. Pero may naihaw dito. God bless, God bless. Happy Sunday. God bless.